Actually, among kanon bahaw ni. Bahaw Dila na maklaro. Oo, din siya. Nya, timing nga pagid wa mi kalong. Ito na kayo sa silingan ko kan. Mas better ang bahaw kaysa no, basta makanot yan sa'yo. Laban. Hello mga kahigala! Welcome back to my channel! Welcome back to my channel! So, ako day si Cecilia Sito Nyakaw. Kung wala po muna ka-subscribe sa akong channel, subscribe na mo! Para dili man ako ang Mama! Okay? So, as you can see sa video na ipagkaon sa mga tubangan. So, alam na ninyo kung sa mong buhaton, which is mukbang! So, but before that, amo explain unsa among sudan. So, first, ang dili jud mawala sa mga Pinoy is ang rice. Then, the beef loaf, corned beef, canton, and the egg. So, pahibalo sa tanan, dili na siya ayuda ni Mayor o dili sa ni siya sponsor. Morning. Sariling sikap na nila mo, guys. Yes, mga kaigala. Before ta mo kaon, mag-pray jud ta kami. Pasalamat tas Ginoo sa iyang mga gihatag nga blessings na. In the name of The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you kayo sa imong gihatag nga pagkaon karon, nagkatapok-tapok na pud ming tulo. O may tagdagaan pa minimum daghang blessings, Lord. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Then the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, tara na! Kain Let's na! start it! Kain na lang! Ano sabi ni Beto? Kumusta naman mo? Okay kayo! Aubrey, kumusta naman yung life, Aubrey? Nakol bagong YouTube channel. Yes, guys! Subscribe na mo! Subscribe mo sa akong YouTube channel. Nakuan siya, nag-start siya YouTube channel pagkuan ra. Kano sa ginito kuya? Yesterday? Yesterday siya nag-start. Then, iyang gi-post pa kay ang iyahang YouTube intro. Yes. Then, paabot lang mo sa iyang first nga vlog. kuan. Ay, first First vlog nga ako, video. ako na i-upload. Promise. I-upload na lang first vlog. Yes. Iyang i-upload niya first vlog. Kay Then, man naman ko edit. Basin ugma mo. then I will put the link in the description box, okay? Para kuan mo subscribe Subscribe niyo ko siya. na, ma. Subscribe mo sa akong mga litang. Yeah. So, kanya mo gibuhat na kay Galagi. Tawag niyo dire sa Cebu o Budol Fight. Budol Fight din siya nga ni. Yes. Kay, So, sa amuang lugar, guys, kay if naay celebration is mo dyan niya among gihanda is budol fight. So, ang kaning budol fight sa amuha kay murag makabanding mo in whole family. Kay magdungan man dyan mo kaon, alangan, binlan, murag nakuhaan na siya kanang lain kay sobra kay mo ha. So, nakalesad ka og kuan ani budget kay kung mangaon mo tanan, walay mahabilin, then walay you know. Diba, you know? then, wala sa mga kuanan o mga plato or something. Kay dahon May naman. O may hugas. Wala ka. So, sa mga Pinoy kay magkuan jud mi kinamot. O magkinamot gid mi. Especially kanang lami king sudan. Kanang humba na, grabe nga lechon na. Mo gid na pinaka-best gid diri sa Cebu. Makalas po dyan gugasun. Nalingap Especially shout out mga kapulan. Ako, kapulan ko ha, pero huy, mugas ko. Sa mua. Mugas bitaw ko sa mua, guys. Di ba na nato malikayan ang pagkatapol good. Pagtanong na lang mo daw, delikas. May gani, doon ni sa mua. Thank you Louie Castro sa pagkuan na mo. Ito bukan mi na magkuha mig saging sa iyang kuan. Kamay siya. Thank you, Nanay Francing, sa... Bye! Namiro sa iyang balay kay wa mo ko kay ni siya tao diri rin. Basin niya. Amulan siya Binaw na, gitawan dila ba? naman istorya ba? Yun na. Kasagaran ako mga vlog, mga kaligala kay diri gid ang venue kay way tao, way saba, then suot sad ni siya nga balay. Oh yeah. Diri sa Pasikaran compound.
Actually, among kanon bahaw ni. Bahaw Dila na maklaro. Oo, dyan siya. Nya, timing na pagid wa may kalong Mm. Ito, nakita namin sa silingan ko, kanun. Mas better ang bahaw kaya no, mas makanot yan sa'yo. Dapat kanun din mo. Pero sino dyan ang takong ko? Iya man dyan yung channel, so special siya, bildo iyang baso. Ama plastic. Diba? Dito, Odoy. Wala siguro lang ko ano. Yang tubig lang ito ng mga kay Galahakay. Ayaw na. UTI, biya dyan. Maka-UTI ang soft drinks, maka-UTI ang juice, char! Pero kanina yung kauban din doon ka bu, kilikay mag-soft drinks. Stay hydrated. And his name is John C. Wala dyan ang life. Gibutong ko, hindi namin ang gusto kong Wala gawin. itong gawin. Panihapon na nila mo guys. Actually guys, di ka ang bito ko lati sa Cecil. Nami kailang sudan. Naman. Tinuwa. All day kayo siya dito sa mua. Tinuwa. Tinuwa mo sa dami na. Nagipos na ako pagid ko. Ug turon. Ug sa to ko kun. Nag-edit siya siyang vlog. Sa balay nga ito Ina ako ka pinangga nila. Mo pagid ko gida dito bisag unsa. For helping each other. Yes, yay. What if di mamili na rin? But But can man. Dadun ta mo kuan. Okay, what are you waiting for? Subscribe na ug tanaw na sa mga vlogs. Kung malalayo mi tagam sa tamog biscuit. Nagaglaw mo. Isa ba? Hindi ko ito already. Now, question ni Mate Cecil. Hindi man. If you will become a millionaire, kung saan man mo ang kwarta? Yes, so mo ka na jud. First, good na no? Pangod ka nang ganahan ko mutabang sa kanang ganing mga bata nga Yes. kuan. Like Sito, charity? wala ko yan? Oh, charity. Oh, ginako mga bata. Ayan, ginagawa mo. Na ako inay usa ka YouTuber nga kanang ingana sad siya kana mo tabang siya sa mga bata nga nasa street. Oh. Teacher biya ako dapat magtabang Yes. taon ko ano ba? Teacher Cecil. Pero wa pa ko lisensya mga kay Gala ha. In September pa ako lisensya. Nag-graduate na siya ha. Ikaw, Ate Aubrey. Kung mag-milyonaryo kasi mo ang YouTube, sa mo ang channel, o sa mo buhaton. Kung nga musimba. Unya. Thanks God for blessing. Oh, no, mo dyan na. No, mo gid na. No, salamat ko. Isa mo buhaton. Sunod ka. Ano mo, unsa ko na ni mo yung kwarta. Taga na ba akong mama kwarta? Pero di lang kay kwarta. Kwarta para mapapanog balay. Nindot na dyan ang mukha. Nya, kuan, hindi pa nga na. Mutabang sa tawi ka, nas mga kilig-kilig. Kaya ka na ganing, kuan ti. Kanang, hikan ko skilahan di ba sa kumpri. Sa kanang dam, sa kumpri, hulmay sa kumpri. Kaya nabiya dyan yung mga ipiso dire na nga. Yang maharara magigda. Tagaan, ang siya paklan siya. Actually mga kay Gala, dili sa guldugan kay mga street people, especially children, anak. Nya magpa, kaon siya dati sa Oo amo, niya. excuse me. Kasagaran sa mga street children mga kay Gala, kay na nasay diferensya ganit sa ilahang. Yes. Mga dyan. Dapat kita as a normal person magtabang kita nila. Dita pwede nga ato sad sila tamakan. Dapat ato sad sila tabangan. Mao man na ang purpose. Nahinganlan magud sila, nanganan sila og tabang nato, nanganan sila og presence nato. Nga maluwas sila sa ilang kalisod. Pero na ko nakuha ng tiba kay, ang uban nga mang limusay kay, like, makita na ko mga bata, like, sa plaza sa Mandawi, I know, kanang nakita mo ani nila, kanang manglimos sila din, ikataw-taod, makita ni mo, nag-taxi. Sila lang isugal ang ilang kwarta, so, Mas maayo jud mga kailara. Ihatag din yung daily kwarta. yes, Maon jud. food jud siya. Food jud siya. Sweet. Kay we don't know, especially ka na Tumigas mga, akong mama. mga dagko na nga mga manglimusay, kay, Tumigas akong mama ba? Gidami niya sa kuan, sa lapu-lapu, sa TMJ niya. Yang sakinan kay, na-enjoy ka ng mga Biscuits. biskuit. But di dyan siya muhatag og kwarta kung nay manglimos niya. Kay makakabaw ng gutong siya baton sa uban. Nang food lang sa dyan ang yata. Full yan sa jud. Kung dili pa jud kay wa pa jud kay kahatag mga kay Gala, mas maayo ampo nimo sila. Mao gyud na pinaka-importante. medyo ni dako ni mga mahatag mo. Oo, mao na yung dako nga mahatag nimo. So, if dili ni mga, di dyan nila mga mahot, guys, so, nainag, atang. Ay nag-atang na mo dire. Yes. Mm. One of our, number one fan na mo. Ang
Oh, mo antik. Number 1 fan, Naikog electric ako na. fan. Naikog ako guys. Kaya nga dako kay kong kaon niya. Sila, tanaw ra. Busog na ko. Ay, busog na mga. Kung na lang ni Hot doon eh. Kanina lang mas. Dili man ni siya kuan guys, pero dagan kay moingon nga kanang hinugawan daw ni nga. Nope. Pero dili oy, di mo gud hinugawan. Amo No. no. Gitrapuhan ni namo, gipainitan ni namo ang kuan kanina. Yes. Naglawan na po niya ulit. Ano? Ni kanang dahon sa saging. Kung gusto sila mo ka, ano na. Ana gid na. Thank you. Last hungit na ko guys. Dila ko mapalabig kaon guys. Kaya makasuka jud ko. Excuse me. Credits day sa kong book at Cecil sa Ako pag-blonde sa day ng credits. hair. Sorry day. Di ba mo day siya pwede? Ganahan to di ako magpakuan. Pa-color. Pero giriban biya ni siya day. Kaya maarte talaga ako. Yung mayatap niya yung buhok. Ang larot, upaw. Kung mabalik, kung di pa ni siya mabalik, o di pa pariban. Ay, last na lang, hindi na dyan kong pariban. Okay guys, manak ko, humana taon ko. Manasad ko. Oh, manak ka, nabusog ka? Nabusog Yes. ka? Nabusog ka? Thank you so Nabigay mo much. kaon, sis. Dili na mo siya mahurot guys kay kalang. Busog na siya kayo miya. Dili mi pwede nga. Grabe mo anak mo subsub og kaon ba kay. Ako Wala niya sakitan kong tiyan. Ako, naglain pa akong tiyan, sukad gabi pa kaya. Basta. Na siya Hindi kay fiesta. Fiesta mo. Yes, fiesta sa mo yesterday. Fiesta and birthday celebration ni Kuya Arnold! Arnold. Yes, happy birthday kay Arno. Kay Ano. Then, muna siyang mga kaygala. Salamat sa pagtanaw. And I hope naasad mo yung mga katunan sa mong gitabian ganina. Yes. Then, I hope nga masunog pa ni, na pa ni yung sunod mukbang. Magsabot kami kung unsa na po na. Nami. Nakuna na nailitsyon. Nanay lechon, nanay seafoods, pero gusto jud mi mga kaygala nga, sunod na mo nga mukbang kay Tuloy. tuloy. Yes, kanang isda ba? Kanang Yes. sinugba. Seafoods. O kanang nasi Ilipod baboy. ka lang dagag bukog. Ay, dili sad. Uy. Dili sad. Oh. Kapoy ko. So, bahin-bahin. that's it mga kahigala. Thank you so much for watching. And I'm Cecilia Tinyakaw. I'm Aubrey Lozano. I'm Dave Marley Pasikaran. Okay, so, happy mind,